Era si Sabrina og si Tisoy nagmarites. Guys, ang akong mga ereng, this is Sabrina, our rescue cat. And this is Tisoy, ang adopted cat. Nagmarites silang duha. Unsa siguro gimarites sa teres ay? Sab, Tisoy, unsa may marites ninyo? Oh, Uy, itawag mo ni Daddy Bisayang Gwapo. Sabrina, unsa man? Unsay balita? Ay, unsa siguro nakaon ning duha ay? Wala nagbugno. Amigo man marites. Guys, mo ni akong mga love man. Bye-bye.